Okay, Musa, Musa. Ako na pugaw. Matay gamatoy naman kayo ni napingis ramang kuan eh. Dugang ta. Pwede. O nga na ako magkamutanaw. Magamutay ta. Akong bangka to ganiya. Ya kalibo. Pan duga po mo dia. Di ako yung sukagatos, mampulutan. Di ako ibahin ko, pang ice. Ore Dario, mo. Matay pa rin Toknoy, akong kwarta na bilin dyan sa akong pitaka. Tuwa sa balay, kay akong sabo kong gisuot gapon, gilaban sa akong asawa. Wa ko kadala na noon. Nah, karimtan gyud, pasayloa sa mga. Ay, problema bra. Tata doon. Layo kayo to, pre. Problema pa na. Naku yawe, naku motor. Tara doon. Ay. Wa man lagi kwarta dito to, pre, pastilan. Nasa akong Gcash. Away problema na. Naku cellphone diri oh. Isin diri ng Gcash mo, de QR code. Matay, pre. Timinga kay nimo, pre. Wa jud ko dito, pre. Bago pa jud ni expire oh. 3 minutes ago. Away problema na, pagkunikon ka na og hotspot. Oh, gaw na. Gaw na oh, gaw na. Matik. Ay, matay. Wa naman ito ko Gcash, pre. Kay ako gibayad man hatong kang amperita ko. Tinahan nila kita kung utang dito. Oh, pre. Usa ba, pre? Tawagan? Sumra? Relax sir dia. Akong itawagan si Tirita kung nakabayad ba jud ka. Ayun naman. Ay, kapala ka. Muli naman ko. Muli ko. Pagkaharap niya mag-inom sa among ilim nun. Pag-amotay, muli na ka! Wa ka buangod! Muli ko. Ako si Toknoy. Akong pangandoy nga hapos sa malinaw ng atong panag-inom. Inom nga walay hasol nga parehani mo. Patas ang tanan! Malipayon, patas, o nailahan na kanako. Dario Calao Jr. Palot alias walay amot. Hoy, amot. Ha! Karon, ako na kang taposon o giposon parehani mo mga piste. Unsa man pugulay mong buhaton? Dawatan na akong tuong nga kinumo. Ay, kana sige, balo sige. Buna lang taman si mo. Tama. Wala sa dito, abi na to. Ay kana kung wala pang hospital. Kana pang mentiryo.